Happy birthday, Joby from BBG. Ang pasabot sa BBG kay Bahong Gang. Naka-joy notes yun. Make a wish. 1 million subscribers. Dili lang ako. Patitaran ako, friends. Yeah! Kamong tanan mga unya ta diri sa Wasted Chef, only for 299 makakaon na mo pizza, pasta, shawarma, oyster, shrimp, rice, iced tea, anli tanan. Nami sa Gorordo Avenue, tupad sa Azul, Duslubua, in front sa Asilo Church. Kita ra ka hayag-hayag ay mga suga. Mao na.